Naglakip sa gugma sa Dios ug sa tawo. Mayo 17. Si Jesus miingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Matthew Kapitulo 22 mga bersikulo 37 paingon sa 39. Ang tibuok buhat sa grasya mao'y usa ka padayon nga pag-alagad sa gugma, sa pagdumili sa kaugalingon, pagsakripisyo sa kaugalingon nga paningkamot, sa matagtakna sa pagpuyo ni Kristo sa yuta. Ang gugma sa Dios nagadagayday gikan kaniya sa dili mapugngan nga mga sapa. Ang tanan nga napuno sa iyang espiritu mahigugma sama sa iyang paghigugma. Ang mismong prinsipyo nga nagpalihok kang Kristo, magpalihok kanila sa tanan nilang pagpakiglabot sa usag-usa. Kini nga gugma maong ebidensya sa ilang pagkadisipulo. Kung ang mga tawo mahiusa, dili pinaagi sa kusog o kaugalingong interes, kun dili pinaagi sa gugma, ilang gipakita ang paglihok sa usa ka impluwensya nga labaw sa tanang impluwensya sa tawo. Diin kini nga pagkausa anaa, kini mao ang ebidensya nga ang dagway sa Dios gipahiuli sa katawhan, nga usa ka bag-ong prinsipyo sa kinabuhi ang gitisok. Kini nagpakita nga adunay gahom diha sa Diosnon nga kinaiya sa pagbatok sa labaw sa kinaiyahan nga mga ahensya sa dautan, ug nga ang grasya sa Dios makabuntog sa kahakog nga kinaiyanhon sa kinaiyanhon nga kasing-kasing. Sa diha ang kaugalingon gihiusa diha kang Kristo, ang gugma motubo sa kinabubuton. Ang kahingpitan sa Kristohanon nga kinaiya makabot sa diha ang kadasig sa pagtabang ug sa pagpanalangin sa uban nagagikan kanunay sa sulod. Sa diha ang silaw sa adlaw sa langit mupuno sa kasing-kasing ug mapadayag diha sa nawong. Dili mahimo nga ang kasing-kasing diin si Kristo nagpabilin nga walay gugma. Kung nahigugma kita sa Dios tungod kay siya ang unang nahigugma kanato, higugmaon nato ang tanan nga alang kang kinsa si Kristo namatay. Dili kita makakontak sa kabalaan kun dili makakontak sa katawhan. Kay diha kaniya nga naglingkod sa trono sa universo, ang pagka-Dios ug ang pagkatawhanon gihiusa. Nadugtong kang Kristo, nadugtong kita sa atong isig katawo pinaagi sa bulawan nga mga sumpay sa kadina sa gugma. Unya ang kaluoy ug kaluoy ni Kristo makita sa atong kinabuhi. Mahimong natural alang kanato ang pag-alagad sa mga nanginahanglan ug nag-antos sama nga si Kristo naglakaw sa pagbuhat ug maayo. Ang balaod sa Dios nagkinahanglan nga ang tawo higugmaon ang Dios sa hilabihan ug ang iyang silingan sama sa iyang kaugalingon. Sa diha nga pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, kini hingpit nga nahimo, kita mamahingpit diha kang Kristo.